Nakapuso, balik ta sa GMA Regional TV Live karong buntaga atong maila-ila kining nag-top 5 sa baguhay lagi pahigayon nga Civil Engineering Licensure Examination. Sa baguhay lang nag-release nga Civil Engineers Licensure Examination 2023, nag-top 5 ang 22 anyos nga Engineer Mabini nga migraduate sa University of San Jose Recoletos nga summa cum laude. Lumad siya nga taga Palompon Leyte nga dinhi sa Sugbo nga nag-eskwela. Kung paninguha ang hisgutan, aminado si Analiza nga gikabot gyud niya nga maka-maintain og grado aron mapabiling eskolar sa eskwelahan og way mabayaran nga tuition. Karong buntaga atong ibida ang iyang istorya sa kalampusan dinhi lang sa GMA Regional TV Live. O karong buntaga makapuso, kauban nato siya sa studio, ato siyang ila-ilahon pa top 5 sa Civil Engineering Licensure Examination bagong engineer Analiza Mabini. Mayong buntag, Engineer Analiza, ug welcome sa GMA Regional TV Live. May buntag, sir. May buntag, ma'am. Congratulations, Annalisa. Thank you, ma'am. Kumusta ning sync in na ba ang imong top 5 nga finish sa board exam? Ni-sink in na siya gamay, sir. Gamay-gamay lang. Wala pa ko na kuan kayo. Murag, kuan paghapon ko ba na surprise gyapon ko sa resulta hangtod. Okay. Unsay first gyud ay nimo gibuhat pagkahibaw nimo nga nag-top ka sa licensure exam for engineers? Kuan, ma'am, ang nahitabo gyud ato na tong Sabado, mga 6:17 sa buntag, natuog paming duha sa akong ate sa among boarding house. Dayon nakamatar ako kanitingog akong cellphone ba na ara siya dapit sa akong kama niya. Mo to gitawagan ko sa akong classmate nga katong siya, Mabs kanang Mabs na nasud ka, Mabs ingko nya ako kay murag naalimungawan pa jud ko ato ba ko. Unsa man ganin siya, top 5 ka, Mabs nya mo to ingon ko sa akong ate kanang murag naalimungawan pa jud ko ato, ma'am, ningon ko nga ti top 5 daw ko nya. Mo to murag sa akong ate pa ni sink in kaysa sa ako, mo to ni kay jagit nihilak siya nya dito paghilak niya nihilak na sa gunya. Tawag din sa akong mama, sige kay ning Tingin man siya may nga sa pag-take ko nila sa exam. Naglisod ko na siya doon gyud portion ko nga murag matud pa nimo sakto ba to Analisa nga murag ingon kag bahala na lagi mo top notch basta lang mo pasar. Yes, sir. Kay murag naadyo ubang ka ng I mean dili jud uban ka ng ubay sad to nga kanang wa jud nako na solve ba nga wala jud nakuha nako sa akong calculator so like nahug jud nga kanang tansya-tansya na lang kung unsay makuan Ano to bintot-bintot? oh inana pero kanang murag with grace jud sa Ginoo guro nga kanang na kuan siguro sakto ako napintot ana. No. Pero I'm just curious nga nung civil engineer ang imuhang pili nga course. Unsa man naaba mo sa inyo ang family nga you come from a family of engineers? Dili, ma'am, kuan. Unsa may naka-inspire nimo nga nung kana mo imong gikuhang kurso? Kuan pagbata na ako kay kanang nag-dream na jud ko nga ganahan ko mutukod og balay kay among balay sad kay di man sad naka kuan baga may ramig balay nya pagbata sad namo kay lipat-lipat mig balay kay wala jud mi balay. Nya hangtod na ay nagkabalay mi pero di ra siya kaayo kanang gamay ra sad siya ba mo tumurag na ako'y dream ato nga ganahan jud ko kanang magtukod ko dako nga balay para sa akong pamilya. So muna imong nagsilbing inspiration. Yes, ma'am. That's nice. Taga Palompon Leyte ka, Yes. Analisa. Now, could you share to us your story? Kumusta man? How was it like growing up in Palompon? Unya, you were saying pero honor man ka, di ba? You kanang nag-excel na gyud ka sa eskwela kani adto pa, labi elementary, high school. Yes, sir. Kanang always jud ko sorry, sir. Always jud ko top student sa kanang since elementary hangtod sorry. Sa college. Hantod college, of course. Yolanda na biktima mo dito? Yes, sir. Nagubag yun ang among balay ato, sir. Kanang literal jud nga na kuan jud siya doon, destroy jud siya. Nya, mutugaliso jud mi atong time ma kay dugay sad bali isa sad to ka kanang tuig ba nga wala mi kuryente nya. Ang mga ang mga bugas ato, mga sardinas mga na kay ni mahal na jud siya sugod. Dito galisa jud mi atong panahon na. So was there a point nga nawad-an kag paglaom ba to pursue given that situation nga inyo nagyan? Ay, wa ko na wad-an og paglaom ato, mamurag kay ang ako masang mama o papa kay naningkamot jud bitaw sila para mabuhi mi like ang akong papa kanang bisag unsa lang nga trabaho yang sudlan kanang mahimo siyang karpintero kanang construction worker nya bisag unsa lang jud iyang sudlan mahimo siyang motorcycle driver nya akong mama sad bisag housewife siya, ma'am, kay kanang naningkamot man sad siya, ma'am, kanang mamaligya siya mga prutas, mga sinina, yan asa siya gamay nga sari-sari store nya. Mao tabang sad ming duha sa akong ate, mamaligya sad mi sa among sari-sari store. So motoy nakapa-inspire nimo og samot. Yes, ma'am. Let's talk about your kuan May. After Palompon, eskwela siya diri sa Cebu, no? We learned nga
pagsudi mo sa university sa USJR 25% imong scholarship, right? Yes, sir. Nga mo'y mahatag sa imong sa eskwela for being an honor student in high school. Pero tuno ko siya gihimo may aron mas mutaas pa ang percentage or ma-full scholarship pag yun sa mo sir. analisa. Katuntay man nga 25% sir nihilak jud ko ana kay gatuo ko nga kanang kay wa man gud nako gibasa gud ang scholarship rules ba gatuo ko nga siguro mas dako pa so murag nakabayad jud ang akong magpapagdako-dako nga amount pag first semester nihilak jud ko nila nga ma kanang bayra lang jud ninyo ma kanang promise jud nako nga di na mo bayad sa sunod nga semester mo to akong gibuhat gi-maintain jud nako akong grade na kamot jud ko pamaayo ato nga makaabot ko sa katong 1.2 nga grade ba pero pag ang nahitabo man gud kay pag pandemic kay mas ni taas ang kanang requirement sa full academic scholarship nahimo na po jang 1.15 mo to pag online class grabe jud kayo akong pressure nga maintain jud nako ning grado bahala na sa akong dapat buhaton nako tanan para makuan. So may plano ni mo ron analisa karon nga ning pasar na ka. Engineer na gyud Engineer ka, na gyud siya. finally. Kuan ma'am kanang nagkuan pa ko sa akong mga options but kanang ganahan jud ko mo take up og masteral para kuan akong academic nga kuan ba. Then pero open sad ko nga kanang mutrabaho na sad kay para makatabang na jud ko sa akong mama ug papa kay kanang kay bawo ko gikapoy na sad sila nagisad sila sa ilang kinabuhi ganan ako makatabang jud nila so murag karon mao patong duha akong murag gikuan-kuan. Finally, mensahe nimo sa mga tinun-an nato nga nagtigsad ron sa ila, nag-prepare sad sa ilahang exam sa may imong mahatag nga tips. Kuan ka ng paningkamot lang yun mo, study hard but also study smart because we don't have the luxury of time during our review. Kanang know your learning capabilities, dapat kay bawo ka kung unsa jud ka, kung unsa ka bitaw the way ang imong tinun-an ay how you study like know kanang the study techniques that will apply to you. Like for example, for me kanang I do space repetitions kanang especially for kanang formulas kay bawta dagan kayo formula sa CE dayon Feynman technique sa ako nang gikuan og blurting out method but daghan kayo kanang study techniques sa internet you can search for those. Pindi lang sa mo. Bitaw. Uyo nimo. Mangod tanan ma-apply sa imong lalay man tag learning kuan ba. Ug you were saying ako lang pahabol wa gyud dawa imong pag-ampo paglaom sa Ginoo no mo gyud ang gipahugtan nimo sa imong giagian. Yes sir, karon yung review center during my review journey jud sir ang ginuura gid ang akong murag gikuan og ang akong pamilya. Thank you so much for joining And us. congratulations. Congratulations once again. sa pag-inspire sa atong mga kaigsuonan, makabatan-unan nga tan-aw dahil daghan tag nakuha nga mga pagtulunan gikan kang Engineer Mabini. Mubalik pa mi mga kapuso, tutok lang